Minsan, bayutan niya ay. Iwat yung ito sa sikuha ba? Nanak ko sa una. Nakuglawas, pero bayot. Chat na lang na ako si Arnel. Magpa-comfort ko ni Arnel. Asa ka dis kong Arnel. Dong, reply tawag ko. Magpa-comfort ko. Ay, masasamahan. Bruh. Chat ang bayot na. Magpa-comfort na siya daw. Dito, biyaan na siya siya uyab. Dito, Claude. Bruh. Dito sa sapa. Wait lang. Uy, magpasugat pag siya. Uy, naunsa man siya. Wala pa yung siya motor. Ay, ako sa nag-atuon ka magpasugat. Bruh. Ayo! Ayo! Oh, mga balayo. Kung nag-irot mga balay, yun sa panghinaway. Murag yun. Ito kasi bre. Naka di oy. Ang tawag bre. Pagpuro. Subato na lang ako, pinag-ayo na siya. Ay, kainit, uy. Saan may kuhana ni, uy? Arnel! Arnel! Mario, ay Maria. Yan Maria. Si Pietro ko pagpili dong, Arnel. Dong, Arnel, dong. Siya para nimo di kita nimo siya deserve. Sorry kayo dong, wala ka kadisugot dong. Naaman ko diri, okay ra na. Naaman ko diri. Kuya, nagidan ni Maria. Dong, natutagbalay dong, Arnel. Tugusan tas ning balay. Ayaw ng pangutanan, sakit ka kung hawag si tuwan-tuwan dito. Maria, oy, nagilak Maria, oy. Pagpili dong, Arnel, dong. Ay nagilak to gunaw na Maria, ay naamo ko diri nga. Ito siya gunaw na Maria, ay naamo ko diri para sa mo. Thank you kayo, Nel. Tawag siya ako sa Papa. Papa! Papa! Unsa naman pod? Ay, unsa naman pod? Istig ni bayutan ni ba? Naku, ipaila-ila pa! Bago na ko kuyab! Pa! Kinsa naman po ning ikaw na kong anak? Uy, unggoy sa iro. Mao man kong giutangan sa unang gibutan ko. Mo ano po nakaringging sa kong anak ko. Abukig lagi ko adi ron. Tay di ko ni kong anak ko, duha na gid niya ning bayot ron. Alit pa, gawas siya ba? Ano, nagtago-tago, makana ko ipaila-ila. Ipaila-ila na ko sa Arnel. Pa, alin na! Unsa man imong papa ay mura magungo di ba magawas. Tao. Dili nga naman na siya kana ulawon ko. Oh, ana ko de. Ikaw mo kana mga palaila gid. Unsa man imong papa Maria? Mura mo gaygan, way buot. Bruh. Kalo. Noon sa mga kapoy, tigulang naman ang taka, maulaw paghihapon ka. Ato bang diribi? Ipaila-ila na ko si Dudong Arnel sa imo. Pamilyar mo kayong naong na imong papa? Sabi? Kau ni mong papa? Ma'am gini, perting paak sa kuwa sa una niya, giutang ba ko? Ayaw, Nil! Ayaw, Nil! Ayaw, Nil! Ayaw, Nil, buwag! Nil, ayaw na ako, Papa Nil! Ayaw, Nil! Perting sukso pa na sa una, giutang ba ko? Wala man kang Nil! Nil! Ayaw, Nil! Uban mo yung dua! Bayot mo! Pang, bayot mo na ikapang. Una, kayog sa abang mama mo nga, ato-ato rin niya.
Tay naman yun. Ang isa naman yun. Ikaw ganin naliwat sa kuha no. Mga ko nang bana-bana. Kaya maulawan ta. Pwede pa ita sa itong love life pa. Gani no malas. Pagigay ko sa una. Ikaw po karon nga naduha na no ta. Sige lang pa, mangita na lang ta. Wagan na lang na, tapos lando pa. Tara po, tawagan na ako. Uy. Ay lagtawagi si Lando na. Kay unay nagpadulong. Murag si Lando man na oh. Si Lando na? Ano nak? Si Lando nagbalongir ang lagi na. Mas, siya, gwapo na siya mo. Niyo ni gwapo oy. Ay, Lando! Ay! Lando! Ay, naunsan mo! Ay! Ala. Naunsan di ka, Lando? Uy, naunsan mo, nagbayad naman ko karon kay hadap mo utangon ba? Ang nakadlat Lando, oy, tara! Lagi tang bado na to si Papa, kaya business!